Mayong buntag sa makausapa. Huwebes suman sa Badlis. O ang atong mga pagbasa karon layo-layo man ang agwat gikan sa basahon sa Deuteronomio. Haunang pagbasa man sa Salmo o ang pagbasa sa Ebanghelyo gikan ni San Lucas sa kapanahunan sa atong Ginoo. Murag dunay panaglahi sa mga gipadayag nga mensahe apan tingali ang mga katuyuan sa simbahan atong pamalandungan nganong giusa kini. Mingon si Moises ngadto sa mga Israelita, karong adlaw pagpili kamo, kinabuhi ba o kauswagan, kamatayon ba o katalagman, no? Kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, nga maong paghigugma sa Ginoo, pagsunod sa iyang kabubuton, mahimo kamong lig-on, mudaghan kamo pag-ayo, panalanginan kamo sa Ginoo, madagayaon ang kinabuhi. Apan kung isalikway ninyo ang sugo, madani sa pagsimba sa mga Dios-Dios, sultihan ko kamo, mga matay gayud kamo. Muragang kamatayon epekto diha sa pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, no? Murag ang kamatayon resulta, no? Sa pagmagahi sa ulo sa tao o sundon lamang niya ang iyang kaugalingon ng mga katuyuan, no? Tataw tinaw kayo nga pagpadayag ngano mga mupili man tao dili maayo kung kini dili magdala kanato sa kanindot sa kinabuhi, no? Ngunay gipadayag ni Moises ang kamatayon mga resulta sa pagpili sukwahi sa kabubuton sa Ginoo. Pandiri sa Ebanghelyo karon ni San Lucas atong makita dinhi nga bisan ang wala nagbuhat og dautan, wala masupilon, no? Mipili man gihapon siya nga ang resulta niini kamatayon, no? Ang anak sa tao nga nagmatinumanon diha sa kabubuton sa Dios, diha sa iyang kinabuhi, no? Mahiagom gihapon diha sa kamot sa mga tao ang patyon siya, no? Panang nakalahi lang dinhi nining Ebanghelyo ni San Lucas tungod kay adunay paghisgot mahitungod sa pagkabanhaw, adunay paghisgot sa kinabuhing walay katapusan, no? Nga nagapaabot kanato diha sa unahan. Alang kang Moises wala pa naghisgot dinhi mahitungod sa pagkabanhaw, wala pa naghisgot mahitungod sa kinabuhing walay katapusan, no? Muna nga kanindot dinhi sa Ebanghelyo kay adunay paghisgot-hisgot sa unsay atong paabuton humani ning kinabuhing kalibutanon, no? Bisan pa man kung unsa ang mudangat kanato nining kinabuhia, kung ang atong tinguha dili ra sa atong kaugalingon kundi pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios, we can hope for life everlasting, no? And we can hope for what Jesus had experienced, we too will experience. Bisan pa man kung mahiagom kita susamang mga kalisod o mga pag-antos nga iyang nahiaguman. Mao nga his challenge is pasanon sa kanunay ang atong cross adlaw-adlaw. Nahibalo na siyang daan unsay nagapaabot kaniya sa unahan, no? Sayod na siyang niini ng bagong pagtulunan ang pagkabanhaw, bagong pagtulunan kinabuhing walay katapusan.
Sa lain nga mga pagbasa, giingon sa mga ebanghelista kini nakahaling og mga panaglalis sa mga pariseo, mga magtutudlo sa balaod kay wala pa may naguna. Sa atong Ginoong Hesukristo nga namatay na banhaw o wala pa may mga paghisgot-hisgot sa karaang panahon, mahitungod sa pagkabanhaw, mahitungod sa kinabuhing walay katapusan, no? Siya lamang atong Ginoo nga midawat diha sa tumang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios Amahan, sa iyang kaugalingon, taliwala sa kamaturan sa kamatayon, apan naghatag kanatong tanan sa kalauman, sa pagkabanhaw, sa kalauman sa kinabuhing walay katapusan. Sa padayon kita sa atong panaw, 40 diyas nga mga pagpangandam dining panahon sa Kwaresma, tungod kay aduna kitay ginapaabot, aduna kitay gilauman, kinabuhing walay katapusan, ang kinabuhi sa pagkabanhaw nga mao'y naghatag og dugang pagpakahulugan sa atong kinabuhi sa pagtuo, sa kinabuhi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Bulahan sila nga nagtuo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo, matud pa sa Salmo responsorio. Palihog manindog